may puntag, no? Punta na. Yan na punta. Aron mo padayon, no? Sa pag-simba. Pag-alagad sa ato ang buhi na Dios, no? Dili patay na Dios. Sama sa mga Diyos sa uban, no? Na ay mata, apan di makakita, na ay ilong, apan dili makasimot, ay dalunggan, apan dili makadunggan. Atong Dios, buhi nga Dios. Nakakita, no? Sa ato ang mga kasing-kasing, atong una-una, yahan na ibawan, atong ibuok, no? Nga pagkatao, dili natago diyan. Subusa sa may angay natong buhaton mao ang pag-andam sa atong nanguna, kasing-kasing kay musimba ta sa ato ang buhi ng Dios. O nining buntaga, tumatihan atong balaan ng kasulatan, dili pa ta makapadayon sa ato ang pinasunod nga pagtulungan may tungod sa doktrina sa Dios, tungod sa mga isyo aning bulana. No? Sa ato sa ning tun-an, no? Ang pulong sa Ginoo, ato na ning nahisgutan sa milabay pa nga mga katuigan, pero gikinahanglan nato nga presko ning maong kamatuoran para na atong matanaw kung sakto ba na, no? Ang gibuhat sa kadaganan sa mga tao aning bulana. So atong ablihan atong balaan nga kasulatan sa Exodus chapter 32 verse 1 to 10. Nila sa ta o tuon aning ato ang Sunday School. Exodus 32 verse 1 to 10. Kung nana, kung masahod sa ubat sa Bisaya, kung masahod. Exodus 32, 32, uno ang sa 10, ingon din karon sa diha nga nalantaw sa mga katawhan na si Moises nadugay sa pagkanaog ikan sa bukid. Ang mga katawhan nagtigom sa duol ni Aaron o mingon diha kaniya, tindog maghimo tag Dios na maoy magpuna nato. Kay may tungod ni Moises ang tao nga nagdala kanato gikan sa yuta sa Ehipto kitawa mahibalo kun unsa nay nahitabo niya. Si Aaron ningon diya kanila, tantangan ninyo ang mga aryos nga bulawan nga naa diha sa mga dalunggan, sa inyong mga asawa, sa inyong mga anak nga mga lalaki, o sa inyong mga anak nga mga babae. Dad dire kanako. Versikulo 3, dayon ang tanan nga mga katawan nanangtang sa mga aryos nga bulawan nga diha sa ilang mga dalunggan o kunya gidala nila ngadto kang Aaron. Versikulo 4, iya kining gikuha gikan sa ilang mga kamot o iya gipurba uban sa paggulit sa kahimanan o gihimong usa ka dating baka o sila mingon, mao kini ang inyong Dios o Israel na nagkuha kaninyo pagawas gikan sa yuta sa Ehipto. Versikulo 5, karon sa diha nakita ni Aaron, siya nagbuhat og altar patubangan niini. Og si Aaron nihimo usa ka pagpahibalo nga nagingon, ugma mauna ang pista alang sa Ginoo. Versikulo 6, busa sa sunod nga adlaw sila nibangon pagsayo og nihalad sa sinunog nga mga halad og nagdalag mga halad sa kalinaw. Og ang mga katawan ng lingkod nga nanaon, nanginom o nanindog nga nagpasundaya. Versikulo 7, dayon ang Ginoo nisulti diha ang Moises. Moises kanaog na ngadto sa ubos kay ang imong mga katawhan nga imong gikuha gikan sa Ehipto, sa yuta sa Ehipto, nahugawa na sa ilang mga kaugalingon. Sila dali ra kaayong nitipas gikan sa dalan nga akong gimando, gisugo kanila. Sila naghimo na alang sa ilang kaugalingon og nating baka og nisimba niini og nagsakripisyo niini og mingon, kini mao ang inyong Dios o Israel na mao'y nagkuha kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ang Ginoo ningon kang Moises, akong nakita kining maong mga katawhan og tan-awa sila mga gahi og ulo, mga badlungon nga mga katawhan. Versikulo 10, nan karon pasagde nga ako mag-ilusara nga ang akong kapungot musilaog
bato kanila o ako silang lagon. So sa di pata no mo doon malandong nining maong pasahe ato una nga ang Ginoo ang atuloy nga Dios pagtabang nato ang sabtan ang pasahe natong gibasa madampo ta nga igsuuna. Wa mo malandon maluluy-og kay ng mamahan di mi undag pasalamat nimo o Dios. Kay pinaagi nimo kami niya padayong naglungkad ugali di namo kalimtan ang imo way unong nga pag-atiman namo sa tibok semana. Salamat kayo sa proteksyon sa imong gahom nga kami naiway sa kadautan. Salamat po Ginoong Dios sa imong paghatag namo og kusog na among nagamit sa pagtrabaho sulod sa unang kadlaw. Salamat po sa imong paghatag sa among mga panginahanglan na daw-adlaw. O Dios, way sama nimo nga angay namong daygon. Angay namong pasalamatan nining among mga kinabuhi. Salamat kayo nga naamin Dios sama nimo. Ug usab nangayo mi og kapasayloanan sa naghanamo nga mga nabuhat, nga mga kalapasan, mga nahimo nga mga dili makapahimuot diha kanimo. O Dios, nakita nimong tanan busa ni amin. Mangayo og kapasayloanan o lao nga imo na pud may limpyuhan, hugasan sa bililong dugo ni Ginoong Hesus na mauro ni paglaom namo nga kami mahimong limpyo, nga kami mahimong mapasaylo sa among mga kalapasan o mahimong balaan angayan nga mga magsisimba nimo nini nga kabuntagon. Ug usab langitno na mga mahan ngayo kumigtabang sa amo ang pagtuon sa imong mga pulong nini nga kabuntagon. Hinaot ng imong balaang espiritu aktibo nga mutabang sa imong alagad ingon man sa mga maminaw sa imong mga pulong. O Dios, ikaw among lauman nga makikuba namo nining buntaga aron ng among pagsimba mahimong makapahimuot diha kanimo o makahatag og kayuhan sa among mga kalag. O Dios, among itugyan ning tanan diha lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mag-isgot ta karon, no? May tungod sa pulong sa Dios o sa gisulti sa Dios, may tungod sa mga gipanghimo sa baga ng mga katawhan ni bulana, no? Ang kaning sinulog na aning kitawag o itong Nazareno, no? Black Nazarene. So tanaw na to unsa may gisulti sa Dios, no? May tungod niini dili sa unsay gisulti sa tao. Moy atong concern tungod kay kita na aman, no, nag-ila na ang Bible lamang maoy kanang mugiya nato sa unsay angay natong tuuhan o sa unsay angay natong i-practice. So ingon nga mga Kristohanon. So sa ako nag-ingon aning bulana ang mga tao na anak sa ulog sa gitawag og sinulog o nagsaulog sa gitawag pesta sa itong Nazareno, gitawag og Black Nazarene, o gani daghan pod, no, nga mga dapit dinara sa usa ka dapit din gihimo, daghan pod ang mga dapit lugar na nagsaulog usab niini. Ug tungod kay daghan pod, no, ang miila nga kini usa ka gitawag og religious nun nga fiesta o selebrasyon na kuno alam nila, no, sa kadaghanan gituuhan nila nga kini nagpasidungog sa Dios. Ug nga kuno nakahatag kunig kaayuhan sa mga sakit. Ito na ubay panlapay mga tualya dito basta may edit po sa asa dapita ang sakit. Pero gituuhan sa uban, no, nga makahatag og kaayuhan sa sakit, unya daghan pod ang nagunahuna ug nagtuo nga ang Dios nalipay nahimuot sa gitawag og sinulog, sa gitawag og pista sa itong Nazareno, no, sa ilang kaugalingon nga huna-una. Noon ang uban naapoy lain nga panglantaw, no, lahi pud ang ilang pagtan-aw niini kay sila mainiton pud, no, nga mupahibalo nga kini nga usa ka klase sa piyesta
o pagsimba ni alang nila og mga Diyos. Pagsimba ni alang nila sa dili tinuod nga Dios nga nagagikan sa mga pagano nga gikasilagan sa Dios. Sumabo ni panglantaw sa uban. Kay lagi ang matag usa ka tawo unsa man libre man no nga muhatag sa iyang kaugalingon nga opinyon. Apan mga kaigalaan, mga kaigsoon ang pangutana, ang atong ani karon nga unsa man gyud ay gisulti sa Dios. May tungod sa pangutana nga mao ni. Unsa may una-una gyud. Unsa may gisulti sa Dios. May tungod nining gitawag nila og sinulog, may tungod aning ilahang gitawag og fiesta no sa Black Nazarene o itong nga Nazareno. So mo ni atong concern, unsa man gyud ay gisulti sa Dios. May tungod ani dinhi sa iyang pulong, no? Kay ang pulong sa Ginoo gitawag man nagkahayag, no? Mabitaw sa Salmo 36 verse 9, sa imong kaayag makakita min kaayag. Salmo 119, 105, ang imong pulong suga. So unsa may gisulti sa Dios, may tungod ani. So dili nata diretso sayop na sila. Na mo koy kuan sa uban. Nga audit mami mo tuo ana. Pero ngano man, unsa man gid ay ang gisulti sa Dios. Mo ni ato ang concern aning tumura karon. So, basahon nato, no? Ang Exodus 32 verse 1 to 10. No? Ato ang basahe sa gisulti dinhi sa New American Standard Bible. Sa Bisaya lang kung basahon, balik. Karon sa diha nga nalantaw, no, sa mga katawhan nga si Moises nadugay sa pagnaog gikan sa bukid kay dito diyan aning tumura tuwa si Moises sa ibabaw sa bukid, no? Dayon ang mga katawhan nitigom sa duol ni Aaron. O biingon diha niya Aaron tindog paghimo tag Dios. Diyaw ang katawan no kay ilang himuon ang Dios. Diba? Mao ni ani tura. Aaron tindog maghimo tag Dios nga maoy muuna nato. Kay nahitungod aning Moises, ang tao nga nagdala nato gikan sa yuta sa ito. Wala ta masayon kun unsa ni hitabo niya. Bersikulo 2, si Aaron hingon diha kanila. Mao kay gusto niya tangtangan ninyo ang mga aryos nga bulawan nga naa diha sa mga dalunggan. Sa inyong mga asawa, kung ano yung mga aryos nila, no? Sa inyong mga anak na mga lalaki, aryos po niya mga anak na lalaki. O sa inyong mga anak na babae. O niya, matangtang na, dadaan rin ako. Versikulo 3, dayon ang tanan ng mga katawhan, si Aaron na God, nanangtang sa mga aryos, ang ilang aryos dili, kanang kuan, piki, bulawan yun. Nga bulawan, nga diha sa ilang mga dalunggan, niya gidala ngadto kang Aaron. Versikulo 4. Paghuman, iya kining gikuha, tungkol si Aaron, gikan sa ilang mga kamot, o unsa man, iyang gipurma, kini, uban sa pagkulit sa kahimanan. So, naabot sila abilidad, anak, no? O gihimong usa ka nating baka. O sila maingon, mao kini ang inyong Diyos, o Israel. Nga nagkuha ninyo pagawas gikan sa yuta sa Ehipto. Versikulo 5. Karon sa dihang nakita ni Aaron, siya nagbuhat. Human, purma na, introduce, mao ni yung Diyos. Human, ang sige mo ni Aaron. Nagbuhat siya o altar niini. Atubangan niini. O si Aaron himong usa ka pagpahibalo nga nag-ingon, ugma mauna ang pista alang sa Ginoo. Versikulo 6, busa sa sunod na adlaw sila nibangon pagsayo o nihalad sa sinunog nga mga halad o niya nagdalag mga halad sa kalinaw o ang mga katawan ng lingkod nga nangaon, nanginom, nanindog o nagpasundayan. Versikulo 7, dayon ang Ginoo tuana. Unsa man? Si Moises ug ang Ginoo tuwa sa bungtod sa kasabo
taas sa bukid, no? Sa bungtod. Pero unsay dire? Dayon ang Ginoo, kabalo ang Ginoo gid naagid sa tanang dapit ang Ginoo. Dayon ang Ginoo nisulti kang Moises. Moises kanaog na. Ngadto sa ubos. Kay ang imong mga katawhan nga imong gikuha gikan sa yuta sa Ehipto, tuwa na, nahugawa na sa ilang mga kaugalingon. Yun sa pag-describe sa Diyos, ang maong mga katawan, limpyo, ingat siya, nahugawa na sa ilang mga kaugalingon. Sila, ingon ang Ginoo, sila dali ra kayong nitipas, gikan sa dalan na akong gisugo kanila. Sila naghimo alang sa ilang kaugalingon, o nating baka, o nisimba niini, o niya ni sakripisyo niini, o mingon, kini mao ang inyong Dios o Israel, nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Versikulo 9, ang Ginoo niingon diha kang Moises, akong nakita kining maong mga katawan o tan-awa. Suko kayong Ginoo. Sila, yun sa pag-describe, mga gahi o ulo, mga badlungon nga mga katawhan. Nan karon, ingon sa versikulo 10, pasagdi nga ako mag-inusara nga ang akong kapumot musilaog, mudilaag, bato kanila, o ako silang laglagon. No? So sa atong pagtuon ani mga kaigsuonan, sa unsa gyoy huna-huna ba? Unsa gyoy gisulti sa Dios, may tungod aning gitawag nila sinulog, gitawag nila nga pista sa itong nga Nazareno, Black Nazarene. Mutan-aw kaninig duha ka mga prinsipyo nga may nungdanon kaayo, nga ato usab nga batunan. Kay dili igo ra nga moingon ta di mamimutuo ana, di mamimusimba ana, pero wala ta, no, dili ta ka mao nga mo rason nga unsa man gyud gisulti sa Dios. Dili ba kana bitaw kita nga basta di mamimutuo ana, lisod po na, no? Kita musangyaw kita. Sumuna na ato ang katon gyud ta unsa may gisulti sa Ginoo, saon man nato pag tuon gyud ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Dili ta concern unsay kaalam sa mga tao sa kalibutan, kay bright gyud ang tinuod. Pero ang problema lang dili gikan sa pulong sa Dios. So, dunay duha ka mga prinsipyo na may nungdanon kayo nga angay natong katunon o nagkinahanglan po ni nga hatagan nato o pagtagan na mukatun dita. No? Dito ta kanang palit-palit lang na dili mukatun. No? So, review naman lang gining atuwa na preach na ni sa mga 2021. So, yeah. So, atong inumduman karon. So, unsa gani? Katong nakainomdom sa pagwali ani. Unsa man to? Duha man ni. Wala na no? Wala na. Sige, ato ang una nga ang pagsaulog sa sinulog o pista sa itong nga Nazareno pareho ra ni sa gibuhat sa mga gahing ulo ug padlungon nga mga Israelita. Di man siya maayo istorya, pero ato i-prove nga kanang paghimo ana pareho ra na sa gihimo sa mga Israelita, may describe sa Dios nga mga gahi o ulo, no? Mga badlungon nga mga katawan. Manay una nato i-prove gikan sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang pagkasuko sa Dios. No, di ba? Batok ni adtong nagsimba o nagpasidungog sa mga binuhat na Dios. Okay, mo man naghihimo na magbuhat ang Dios, maayo no, kay buhaton ninyo ang Dios. Imbis mao na nagbuhat, balihon. Inana ang tao nga tagak sa sala, no? Balihon. No? Ikaduha, ang pagkasuko sa Dios, batok ni adtong nagsimba o nagpasidungog sa binuhat na Dios. Kay ila mo gining gipasidunggan, di ba? So, karon mo rita sa una nga prinsipyo. Sa unsay una-una o gisulti sa Dios, may tungod
aning ilahang giingon nga sinulog nga kaning Santo Niño, no? Permente lang daw kabata, no? Ang si Kristo naunsa na bisan na nila gikopya dayon pesta sa itong nga Nazareno, no? Ang pagsaulog ni. So una nga kanang paghimo ana maura na sa unsay gibuhat sa mga gahig ulo o badlungon nga mga Israelita nga gihulagway sa Dios. Mga kaigsunan, daghan, no? Ang musulay sa pagsupak niadtong moingon nga ang ilang mga gibuhat nga pagsaulog sa sinulog o pagpista sa itong Nazareno nga kini supak yun sila. Yun sila maangkon na nga pareho ra na sa gibuhat sa mga Israelita nga maoy gisulti sa atong basa sa Exodus chapter 32 verse 1 to 10. So ila ako na, no, nga katungod nga mo supak sila ana. Kay ngano, unsa man ilahang gihimo nga pagsupak? Sila mo ingon nga kuno ang gihimo sa mga Israelita kana ilang defender, no? Kinaaman na sila mo dipinsa sa ilang pagtuo. Na ilang katarungan mao ni. Sila mo ingon nga kuno ang gihimo sa mga Israelita dili insakto. Ila na i-deny. No, ila ko nang ipangimakak na nga sakto. Dili mingon sa dili sakto. Ngano man kay sila pun ingon nga kay sila ingon nga ang pagsimba sa laing Dios sa lating bulawan nga baka dili na sakto. Kanang ilang ting sana defender nila. Apan ang pagsaulog sa sinulog o pagpista sa itong Nazareno mao ang sakto. Ana, paminawa ni ilang rason. Ana sila. Ilan yung paano mga tao? Lingahon. Ngayon sila dili na sakto kay natin baka man na. Gagama man sila pero kaning pagsaulog sa sinulog o pagpista sa itong Nazareno sakto na. Kay alam nila mao ni ang tinuod nga pagsimba sa buhi nga Dios. Usa, ang sabi lang konklusyon, kung pasangin lang sila nagsimba na, hindi sila maangkon na. Kaya ang ila, kanang ilang paghimo ana, mo na sakto. So busa, dili na nato hukman nga moingon tagpareho ra o nagsimba og laing Dios nga itawag nating baka nga bulawan. So ayaw mo paghukom. Kay di man ni nating baka among gisimba, anong ingnon mamininyo pareho, so mga tawa sila. Ito, no? Pero atong tutukan. Apan, kanang ilang katarungan, mga kaigsuunan, mikawas na sa unsay linya gyud sa tinuod nga sakto, no? Dili kini mao ni atong buhaton ron, di na makabaro, dili na magsilbi diya sa gitawag og makuti nga pag-usisa gikan sa pulong sa Dios. So ato ang investigate ng ilang reason kung makaikyas ba na base sa prinsipyo sa Bible. Dili sa ato ang prinsipyo sa Bible. No, mao na itong buhaton ron. I-investigate nato na kay alam nila sakto sila. Kay di man sila nagsimba og bulawan, so ila lahi man na ila, so mao na sakto. Katong sa mga Israelita sayo. Pero ato na si Sauron, dili sa pulong sa Ginoo, di na kapasar na rason. So karon, marita sa pagpangutana. Ang question importante, no? Unsa man nga pangutana? Para sa asa man di ay nagrepresentar ang nating baka. Kani unahon nato ni. Sa asa man di ay nagrepresentar ang nating baka nga bulawan nga gihimo sa mga katawhan sa panahon ni Aaron. Para asa man to niya nagrepresentar? Sa baka o sa Dios? Kana diha susiyaw na to na, no? Kita gisultihan sa atong pasahe nga kini nagrepresentar gitong baka para nila alang gito sa Dios nga buhi. Mao gito ilang rason. Dili gito nga ang baka ilang gisimba. Kundili ila tong gihimo kay gusto gid sila na ay Dios. So, nagkama sila nga silbi nagrepresentar alang sa buhi nga Dios. So, muna, no? O tinaw ni, nagisulti
sa atong gibasa nga pasahi. Di ba? Nga human si Aaron. No, kinsa man si Aaron? Brother of Moses. Igsuon ni Moises. O, kung sa pagin siya, labaw, pare, ni atong tungura, ni atong panahuna, naghimo sa laking baka nga bulawan. So, unsa may ang gisulti diha sa mga katawan? Unsa may ang gisulti diha sa mga katawan? Tanawan ninyo ang atong pasahe. Versikulo 4. Unsa may gisulti? Iya kining ikuha ikan sa ilang kamot katong mga kinulikta no nga bulawan o iyang gipurma ni uban sa pagkulit sa kahimanan o gihimo usa ka nating baka o sila miingon mauni yan ang gito Diyos mauni ang inyong Diyos o Israel nga nagkuha ninyo pagawas ikan sa yuta sa Ehipto. New King James Version, and Aaron received the gold from their hand, and he fashioned it with an engraving tool, no, and made a molded cup. Then they said, "This is your God, O Israel, that brought you out of the land of Egypt." So, unsa man? Klaro, nga kining maong natimbaka nga bulawan, gitagana ni nila sasa alang sa pagsimbolo, alang sa pagrepresentar sa Dios nga tungod sa iyang kaluoy o gahom niluwas sa Israel, asa man sila kay giluwas gikan sa agkaulipon sa Ehipto. No? Pinaagi sa pagpadala o mga paghampak, di ba mo tigibuhat sa Ginoo sa Ehipto o pinaagi sa pagpika sa ito, Red Sea o pagiya sa mga katawan ngadto padulong sa asa. Ngadto sa bukid pa sa Sinai. O pa to, no? Ang dagan pag nila og kuha sa Ginoo, pagkaulipon sa Ehipto, so iluwas na rito, no? Patabok siya sa Red Sea, dayon padulong sa bukid sa Sinai. Pero, mao ni ang naitabo. Unsa may ilang gibuhat sa kaayos sa Dios nila. Unsa may ilang gibuhat. Unsa may ilang gibalos sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nila gikan sa pait nilang kahimtang sa yuta sa Ehipto. Unsa may ilang gibalos? No. Sila nihimo na hinuon tanawa ng tao sa nating baka nga bulawan nga ilang gibuhat na mao'y ilang gihimo gipabarog gi-represent sa tinuod ug buhi nga Dios. Grabe ilang gihimo. Di ba? Hindi maayo yun. Di ba? Dugang pa, kinsa mang fiesta ang giselebrar gisaulog nining maong mga katawan. Kinsa mang fiesta. Para asa man nila gibuhat, gipatungo. Sa pasahe na to. Ha? Verse 5, naman nyo, versikulo 5. Karon, sa dihang nakita kini ni Aaron, siya nagbuhat og altar. Di ba na? Purma naman to. Naghimo siya altar katubangan nini. O si Aaron, nihimo ko sa kapag baybalo. Ni-announce na si Aaron nga nagingon. Ano sa man? Para asa din eh. O mauna ang pista sa mga Diyos-Diyos? Dili. Pagkaugma di ay, mauna ang pista alam sa Ginoo nga buhi. Di ba? Di ba? Mauna. Isultis to pasay. Now, when Aaron saw this, he built an altar before it, and Aaron made a proclamation and said, "Tomorrow shall be a feast to the," di man sa Diyos, to the Lord. Katong kanina Ginoo mauni ang nagkuha dito sa pagkaulipon nila sa Ehipto, giluwas na mauni ni nga para asa ni nga ito mo sa pista sa Ginoo.
So, klaro din nino nga, ang mga katawan, wala sila naghimo pagfiesta na ilang ipasundayag sa laing Dios. Kaya mo rason sa mga mudipinsa nga awlay mato sa mga Dios mato. Pero asa din represent di man sa mga Dios. Di ba? Dili nila ni kining ilahan paghimong pagpista dili nila nagipasidong sa laing Dios. Kundi ila ni naghihimo ka fiesta alang sa kadungganan sa buhi nga Dios. Ang tinuod o buhi nga Dios. Klaro biya, sa ito pasay, di ba na ito isundan na ito, di ba? Dahil dugang pa, nga pagpatinaw. Kining maong selebrasyon, kining maong pagsaulog, pagfiesta, ang mga katawhan ni ini, nihimok yun o mga paghalad, di ba? Nga, sinunog o mga halad sa kalinaw, di ba? Nga maoy, kinsa man ang gamando nila na, nga maoy kimando sa Diyos nila. Ilalong sa Old Covenant. Tanawan niyo ang verse 6. Sundan nato atong basahin. Exodus chapter 32 verse 6. Busa sa sunod na adlaw sila ni bangon pagsayo o naghalad sa sinunog nga mga halad, nagdalag mga halad sa kalinaw o ang mga katawhan ng lingkod nga nangaon, nanginom o nanindog nga nangatawa sa pagpasundayan. O nagkuanay sila. No? Nangalipan. Diba? So the next day, they rose early and offered burnt offerings and brought peace offerings, and the people sat down to eat and to drink and rose up to laugh, or sa laing version play. Nagdula-dula. O kana itong mga kalingawan. Diba? So, mga kaigsunan, ipakita din nga diha sa mga pagudyaka, sa mga katawhan, sila nagpabilin nga naghalad gihapon sa sinunog. Nga mga halad sa kalinaw, utang nga gimando sa Dios sa iyang mga katawan ilalom sa Old Covenant. So, gihimo gihapon nila ang gimando, pero unsa naman? Aman sila gangad-hangad, aman sila nagtanaw-tanaw, di ba? So, ang question is nanuman, nga ang nating baka nga bulawan, mauman ang ilang gihimong nagrepresentar, nagsimbolo sa Diyos. So, manifesto. Nganong kadto ilang nauna-hunaan, nga ilang gamon atong nakolekta nilang nga mga gold. Nanuman, nga ang baka nga bulawan, mauman ang ilang gihimong nagrepresenta, nagsimbolo sa Diyos. Ano na question? Ngano ka ha? Nga maumay na una-unaan ni Aaron. Di ba? Dili ba nakiling nating baka nagikan mani sa gisimba sa mga pagan, pagano? Tinuod kayo, di ba? Pero, tanawa, ang unahuna sa pagano, ano na siya rason? Ang unahuna sa pagano, gigamit nila sa paghimo og dagway sa Dios. Oh. Dayon, timan nato, na kining mga Israelita, wala gid ni sila nagunahuna nga ilang isalikway ang Ginoo. Mao ni, kining maong mga tao, kining maong mga Israelita, wala gid ni sila nagunahuna nga ilang ipadaplin ang Dios. Ilang isalikway ang Ginoo. Unya adto sila moalagad sa ubang mga Dios, dili gayud na moinaan nila. Wala silang una-una nga ilan nato isalikoy ang Dios. Di ba? Apan, unsa ra may ilang gihimo? Di man gyud pud nila isalikoy. Kabalo mo gid sila anak. Apan, igo lamang ni sila nga gusto nga naa ang Ginoo puyog nila. Mao hindi ila ka apurado. Kani bitong apurado usahay, di na maayo. Kay naa nila, kay tuwa pa sa bungtod. Kay nung da, ani tumura, tuwa pa sa bungtod si Moises ug ang Dios. Dahil nag-una na sila dito. Pero ang mga kinaiya, di maayo, apurado. Nabantayanan ko na ba, no?
Ikini mo man nila gini apurado, gusto nila nga naanad yun ang Ginoo, uyog nila. Dili kahulat nga mahuman si Moises o ang Ginoo pag-insultihan ay sa bukid. Minusahay ni kinaiyan apurado, nagkadaot nga naman. Tungod sila pagka-apurado, na gusto na dayon sila nga ang Ginoo, kung sa'yo na itago nila. Kung sa'yo na itago nila. Muna. Resulta sala. Diba? Gusto sila, di ba nila isalipoy yun? Ginoo, kabalo sila. Kuha na to. Di sila gusto. Di ba na yun mo ilang motibo ng isalipoy nila? Pero ang problema lang, kidugayan sila. Di sila kahulat. Gusto nila nga naana na yung Ginoo. Uyog nila. So, igo lamang ni sila na gusto nga naa ang Ginoo, uyog nila, pinaagi sa paghimo. Una, kaya pamang Ginoo, himo sila larawan nga, masaman, musimbolo, mo represent kununghay sa Dios nga maopoy gihimong katarungan sa kadaghanan ini mga adlaw karon. Malaway lang reason. Di ba inana ra na? Di man na gyud akong gisimba. Kuha na niyo reason. Balik-balik na yun na ilang katarungan na para mailad yun ang uban. Pero ang uban, ikaloy-an mo po si Ginoo na mata. Pero ang uban nga, kanang rason pa nga, mo'y, sana, ipakatawa sana, kalimot ko na. Mo'y kamatan. Mo'y Kamatan. Pakamatian. Kaya di man po maminaw sa pulong sa Ginoo. So, nakita na ito, mao man ay rason sa uban yun. So, busa, klaro, no? Nawalay kalainan, pareho ra sa gibuhat sa mga Israelita ang gihimo sa mga katawhan karon. Di mga mo to, dili man dito niya isalikway ang Dios. Pero gusto lang din sila nga naay mo represent na kuyog nila ang Ginoo. Unsa man na ilang gihimo ron, nana ra mo yapon lang rason. Yang ingon sa di ko na pareha. Di ba? Sa di ko na pareha mao ra man. So, why kalainan yun? Sa unsay gibuhat sa mga Israelita ang gihimo sa mga katawhan karon. Diha sa ilang pag-celebrar, pagsaulog sa gitawag o sinulog o pagpista sa ilang itong nga Nazareno. Ambot, naunsa na na. Naperte mga hadlukay no kay now. Diba? Tungod magod ang tao, di man gid siya ganahan o kanang Diyos na tinong. Diba? Ato naman gitunan sa doctrine of God. Ang tao nahiwi na tungod sa sala, magpurma na siya diyahan na ugalingon nga Diyos. So, mga kaigsunan, klaro kayo ang sentro sa ilang pagsaulog, sa sinulog o pagpesta sa ilang itong nga Nazareno, Black Nazarene, mao ang larawan, ang dibulto, ang tunuhay, ilang gidahom na nagrepresent para sa mga ilang rason na nakuno. Nagrepresent sa Ginoo. Christ yun. Ang Kristo. Sa way paguna-una na kining maong larawan, gikuha ra po di ay gikan sa atong mga gikuha na sa atong mga pagano nga mga katigulangan na naa nagsimba nagpasidungog sa ilang mga gagmay. Wala ang history gali. Unsay una nga, unsay may mga gisimba sa ato ang katigulangan. Sa wa pa musulod diri ang kanay katsila. Sila kay nagdala anak diri anang di ba? Unsa man ana daay mga Dios ang mga tao des Pilipinas oy, mga katigulangan nagpasidungog sa ilang mga Dios nga gitawag o Anito. Si Anita. Busa, walay kalainan, mingon sila dahil kining amo, baka gito ilaha, baka magpunutong niya. Ato man gitunan, para asa man to nila gitumong. Sa Ginoo man to. Mas plano pa to. So, walay kalainan. Pareho ra gyud sa mga Israelita, kining gibuhat sa kadaghanan karon, kining pagsaulog sa sinulog o pagpista sa itong nga Nazareno, Black Nazarene, nga aduna sa pag sige mo sa mga Israelita nito katong nasa sa ay mga pagudyaka pag-inom panagsayaway sayaw-sayaw
natin tanaw na mga kung ano sila. Luura na, oy. Lagi po mulod ba? Kung anak-anak ito lang presentasyon na padlo kay mga tiil. Mga tao to, ano bang nag-present pa niya, tapos pabaw ang kanang kamera ba? Mangligok, mangimok ang... So, ang pagsayaway, kung niya, kinintanan, na ilang gibuhat, ilan nga gidahom, asaman, nga balaan. Gidahom nila nga, religious nun na fiesta. O gihimo punuhay na pagsimba, pagpasidungog ngadto sa Dios. No? Tubusa, bisan unsa pa siguro ang kalahian sa unsay gibuhat sa mga Israelita o sa unsa po'y gihimo sa mga katawhan karon, kining ilang pagsaulog sa gitawag og sinulog o panahon sa pagpesta sa ilang itong nga Nazareno, kana mo'y usa lamang ka pagtakuban. Pagtakuban. Apan ang subok yun ana bang naa sa tunga, mao ang pagkapareho ra sa unsay gibuhat sa mga Israelita nga mga malinapason sa kasuguan sa Dios. Nabisan, di ba kinumdum ta? Nabisan bag-o pa kayo sila nga gisultihan sa sugo sa Dios sa Exodo 20 versikulo 4 o 5. Bag-o pa sila ani. Gisultihan sa may gisultihan din eh. Exodus 20, 4-5, tanaw na to, ingon din eh, dili ka mubuhat alang sa imong kaugalingon o usa ka larawan nga kinulit. Sa bisan unsa man nga dagway, sa bisan unsa mang butang nga tua sa itaas o sa langit, sa itaas sa langit, ni sa ilalom sa yuta, ni naa ilalom sa tubig sa yuta, dili ka muyukbo, dili ka musimba diha nila, ni mo alagad nila, kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Ako abubuan na Dios. Nga nagbisita sa pagkadautan sa mga amahan, ibabaw sa mga anak, ngadto sa ikatulo o ikaupat nga mga kaliwatan ni adtong nasilag kanako. You shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down or worship to them, nor serve them, for I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations of those who hate me. Pero unsa may ilang gibuhat, nining maong sugo sa Dios diha kanila. Unsa may lang gihimo? Ila nagilapas o nagbuhat na hinoon sila o Dios nga nating baka nga kunuhay ilang-ilang na nagrepresent, nagsimbolo sa tinuod o buhi nga Dios. Bisan kun gisultihan na sila sa Dios nga dili magbuhat o bisan unsa nga kinulit nga larawan, unsa ilang gibuhat, ilag yun nga gisupak ang sugo sa Dios. At dili sila magbuhat o kinulit nga larawan na ilang simba. O unsa may gibuhat sa mga katawhan karon. Ngami angkon pod nga mga Kristiyan, pareho ra sila sa mga Israelita nga nihimo og mga larawan nga kinulit na ilang simbahon nga kunuhay nagsimbolo, nagrepresent sa tinuod o buhi nga Dios. Busa magbantay ta. Bantayan na to atong ano. Kay grabe pagpangusog nila ron, social media, daghan na kailang mga defender, no? Ilagit i-prove nga sila sakto. Nga ang pagtudlog ingon ani ilang dauton nga maoy mga lahing tinuhuan. Kung saon man nato pagkadaog nila kay apil man na sa Bible ang tradisyon.
mura mag-equal nila sa Bible ang unsay tradisyon. So di kakapildi nila kay waon man nila ilahang pagtulunan sa tradisyon i-plus na sa Bible so saon. So di gyud angay naliso ng mga tawana kay unsay ilang na ay paghukom sa Dios. Diya lang kita kay di gina malalis ng mga tawana. Mukot og Bible wala sa context unsa na ako maning tanawon ro. So aritas ikaduha nga prinsipyo sa unsay unang-una o gisulti pa gyud sa Dios may tungod aning ilang gihimo nga gitawag sinulog o pista sa itong nga Nazareno, Black Nazarene, no? Nga pagsaulog, pagpista ninyo. Ikaduha, kining buhata nakapasuko pag-ayo sa Dios, patok ni atong nagsimbag, nagpasidungog sa binuhat na Dios. So karon ang pangutana, giunsa man di ay sa Dios sa pagsupak ang gibuhat sa mga Israelita. Yung sa man ay pagsupak, nahimuot, nalipay ba ang Dios uban sa ilang gihimo nga pista o selebrasyon? Nalipay ba ang Dios katong gihimo nila? Baro sa atong pasahe nga wa gyud na himuot ang Dios. Tinuod ang Dios ni batok diha sa balaan nga kapungot, no? Gani atong makita na kung dili pa tungod sa pagpangalyupo ni Moises, no? Angyo man gyud si Moises. Kaya ba tungod-ton? Mamatyon beta to. Pero si Moises nangalyupo, no? Na kining mga katawhan dili ra unta hukdon sa Ginoo. Na kung di pa tungod, balik ko nako sa pagpangalyupo ni Moises, kining tanan ng mga katawhan mga hulot gyud unta ni. Sila kamatay, kaya dagon biya to. Si Ginoo sila. Di ba? Tanawa dali ang Exodus 32, 7-10, atong makita din eh. Sa gisulti din eh, gani. Dayon ang Ginoo ni sulti kang Moises, kanaog na Moises sa ubos. Kaya ang imong mga katawan, nga imong gikuha, ikan sa yuta sa Epto, naugawa na sa ilang mga kaugalingon. Sila dali ragid kaayong nitipas, gikan sa dalan na akong gisubok kanila. Sila naghimo na alam sa ilang kaugalingon ug dating bata og gisimba nini og gisakripisyo nini og mingon kini mao ang inyong Dios o Israel nga maoy nagkuha ninyo gikan sa yuta sa Egipto. Ang Ginoo mingon diha kang Moises, tanawa unsay gisulti sa Ginoo kang diha kang Moises, akong nakita nga kini mao mga katawhan og tan-awa sila mga gahip ug ulo, padlungon nga mga katawan. Nan karon ingon siya ni Moises, pasagdi na ako maginusara nga ako nga ang akong kapungot mudilaab musilaog batok nila o nga ako silang lagon. Di ba? Verse 10. Now therefore let me alone that my wrath, anger me burn hot. Grabe na nga pagka-termino sa Ginoo. Burn hot against them, and I may consume them. Puto na ko sila. So, nalipay ang Ginoo sa gihimo nila. Nga mo, ilaharo din, nalipay ko ang Ginoo na. Wala nalipay ang Ginoo na ng gibuhat ko eh. Diba? So, karon ang pangutana, nga naman nga nasuko pag-ayo ang Dios sa maong mga katawan. Nganong nasuko man pag-ayo ang Dios sa maong mga katawan? Kaya ang Dios nisulti nga nakang Moises na ang maong mga katawan sumala sa bersikulo 8. Anong suko man gyud kay ang Ginoo? Verse 8, tanawan niya sa atong basahin. Ingon ang Dios gyud sa bersikulo 8, dali ra kaayong nitipas. O bitaw, magdayanan ginanaw kung makadungog ta ato ginapamalandungan kayo kay basig nitipas na ta masuko yung Ginoo na. Naatay na ibawaan ng mga kamatuoran dahil di na ito una-unaon bitaw. Di po siguro nakalimot ni sila sa giingon sa Ginoo. Pero ingon ang Ginoo, dali nakayong nitipas gikan sa dalan na akong gisugok nila. Gimando nila. Sila naghimo alang silang kaugalingon og dating baka. Nisimba niini, ni sakripisyo diha niini. No? They have turned aside quickly out of the way which I commanded them. Pag-upabiya kaayo. They have made themselves a molded calf and worship it
and sacrifice to it. Diba? Sumala sa versikulo 8. Kung sa may lang gibuhat sa sugo sa Ginoo, giguba niining maong mga katawan ang sugo sa Dios. Pinaagi sa paghimo o larawan nga ginili sa Dios. Apan unsa man nga kamanduan ang giguba sa mga katawan sa Dios, mauni sa permero ang Dios nihatag sa unsa kay gihatag dito sa bukid sa Sinai, nihatag sa napulo ka mga kasuguan. Diha sa iyang kinsay object ang gitagan, diha sa iyang mga katawan. Kinsa man ang mga katawan, mauni ang iyang giluwas. Gisalbar gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Kung unsa man diay ang hisugo sa Dios, nga dili nila lapason ng maoy ilang buhaton. Giklaro na Exodus 20 versikulo 3. O sa gisulti, dili ka magbato og lain ng mga Dios sa atubangan ko. You shall have no other gods before me. So di hanap no nga ang Dios mingon nga wala nay lain nga mga Dios. Nga siya lamang only ang kinahanglan nga tapuron, ang kinahanglan simbahon, ang kinahanglan yukbuan, ingon na Dios kay wala na lain pa nga sama kaniya. Diba? Busa kita gisultihan. Busa sa Exodus 20 versikulo 4 hangtod sa 6, kung sa may sunod nga gisulti, dili ka magbuhat sa imong kaugalingon ug usa ka kinulit nga larawan sa Dios o sa bisan unsa nga pagkapariho sa unsay naa sa kaytas-an o naa diha ilalom sa yuta o naa diha ilalom sa tubig, ilalom sa yuta, ikaw unsay gisulti dinhi, ikaw dili mo simba kanila, nimo alagad kanila. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios, ako. Unsa siya? Ako abuguan nga Dios. Nga nagbisita sa pagkadautan sa mga amahan, diha sa mga anak, diha sa ikatulog, ikaupat ka mga kaliwatan, niadtong kinsa nasilag ka na. Apan, ano siya? Nagpakitag may gugmaong kaluoy diha sa mga linibog. Niadtong nahigugma ka na ko o nag-amping sa akong mga kasuguan. Sa gali ang unang nasugo, di ba gihimo pa ng duha ni Ginoong Hesus? Igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong una-una. So unsa may imong buhaton kung imo sa gigugma? Magbuhat kag laing Dios. So di na tibuok. So mao lang magabubuo siya. Kaya ang iyang gi-request sa tuwa, igugmaon na to siya, tibuok. Unya, kay naa pa man kay gipangbuhat lain, di, mga buho siya. Ya, imo pumuban na, di man na. Picture man na. Parehad kung na sa imong apuhan, nanawa na, sumagpuan ka, musugot ka. Imuhang pares, magdaladala og picture sa laing babae. Ingnon mo nga ikaw man ako man imagine nga ikaw. Sugot ka mo? Ay, mga bugo yun. Nanong mga buguman? Kita, kinsa man dili mga bugo. Piki, manamingon, adidik yung koy, tabang, sulod ana, oros-oros na ay, yung kong to, ana. Kaya kung mingon ka nga, mauka, di wa, di ka buhat sa mas dagway sa Diyos. Di ka gibuhat. Kung mingon ka mga bugo, asa di ka gibuhat? Kay balota, Genesis 1, 26, 27, kung sa gimon sa Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Unsa mga dagway, dili nang nahong nato oy. Sama niya og kinaiya. So kung ingon ka karon na di ko mabubo di ka gihimo. Ka nasama diay. So mo na diya. Ayaw pamakat. Ayaw gyud pamakat. Kay gihimo ta sama sa dagway sa Dios. Ang Dios nato abuguan o kita sama og kinaiya sa Dios. Mga buho kita. Mauna ang kinaiya sa Dios. Mauna na kung musimba taglain nga Dios masupok gid siya. Kay gusto niya kung maon siya tibuok ra gyud. Walay karibal. Mao ba kunay gusto nato, no? Sa mga higala, naa na galit, di na kahigalaon dadto sa kon.
Dagot ka oy. Mao nature na to nga masilos yun. Pero galing niya itong pagsilos, apektado sa sala. Masay, way rason. Silos na way hinungdan. Pataka lang. Di mo klaro. Ikaw regali nga. Ningisi. Ano siyang ngisi-ngisi mo ka ito? Ha? Nakay ko na to? Mapunit kadakutan na to. Pero ang sa Ginoo dili, pure na iya. Ayaw ba, mag-iaway lang. Nakatinan-away lang siya. Ha? Nagtanaw ka. Dautan po nga silos. Pero naa to ang silos. Mato ang listutan na yun. So, para yun ta. So, klaro ka din eh. Na kung unsay gidili sa Dios, nga dili, yun sila magbuhat. Mugamit og simbolo hulagway niya diha sa pagsimba. Di yun siya gusto, anak. Kaya mo, i-justify yun. Nila, na gusto ang Diyos. Sige, padayon mo anak, iligbalik sa Ginoo, mo po nito, impirno, mawalay. Tatapos natin, di yun gusto ang Diyos, anak. Nga naman, tibuok yun nga law, ang atong ihatag, wala na nagkaribal sa lain nga buhato ni mo. Sumuuni, ang ikaduha nga sugok, na klaro kaayo, no? Nga ang mga Israelita nagpabadlong, nagpagahi sa ilang mga ulo, no? Nagdumili sa pagtuman, Ginoo nagpakasala, pinaagi sa paglapas ni ining maong sugok sa Dios. Ug ang nakasubok pag yun mga kaigsuunan, kay kining ikaduha nga sugok isulayan ni sa atong panahon sa pagtangtang gikan sa napulo nga sugok. Tanawa na ilahang 10 commandments. Kanang ilang ginawa, giwala na nila. Unsay ilang gihimo? Ang ikanapulo nga sugok mao ilang gibutang sa ikaduha. Ginana nila. Kay sakit ng gipitanaw na sa katong tinuod yun ba? Kaya yun butok unsay ilahang pag ilang gibaylo. Naana, makita na ninyo. Ilan ang giotro na. Nagihimo duha aron pud kunuhay unsa man mapulo lang gihapon ang kasuguan. So ilad yun. Kay sila mulalis man na kining napulo ka mga sugok wala gyud kuno ni nagdili sa paghimong simbolo. Representasyon sa Dios kay kuno ang gidili ra gyud mao ang pagsimba sa laing mga Dios. Apan kini maong klase sa pagpangatarungan mao usa lamang kapaglipat nagsalipod sa tinuod nga isyu. Ano ba? Right ticket sila ana. Kaya sa atong nang nakita, di ba? Ang mga Israelita, wala man gyud sila tinuray nagpasabot na ilang isalikway ang Ginoo, di ba? Wa man gyud nga ilang isalikway ang Ginoo. Unya mo adto sila sa laing Dios dili. Di na mo motibo sa mga Israelita. Aron sila mosimba. Wala sila nagunahuna anak nga mangita sa daing nga Dios. Wala di man tumo inaan nila. Ang ilaala nga gusto nila nga naa gyud ang Dios kuyog nila, akurado nga mga tao. Mga sitawagan as to aron dili pa mo pasensya ba pagkayanan minasahay no kasi parehan na dugo de Israelita de ato kuyog di ay wala nga tungod ana nagama na lang gyud dayon sila kay aron gusto gyud nila Allah kay nana dayon Ginoo nila bisag kung nakigsulti pa ang Ginoo kamoy sito sa bukid sa adi gyud prado gyud gusto na ulit yung Ginoo grabe uros kayo. Sa tingog sa Ginoo yun. Nahitabo, kakumot sa Diyos. Kaya naan nila, balik ko na ko, sa ilang una-una, na gusto lang yun sila na ang Ginoong uban kanila, busa, moto, muhimog sila og larawan, na kuno ay musibulo niya, sumuna nga, sa ilang pagsaulog, sila niingon, mauna ang pista, di ba? Alam sa Ginoo. So, ang pangutana, unsa may response sa Dios niini? Kaya sila ron, kung pangutanon mo, nahimuot man kuno ang Ginoo nila. Pero karon atong tanaw, unsa may response sa Ginoo sa atong ilang gibuhat? Pero sa ilaha ron, nalipay kuno ang Ginoo. Pero ano yung ilang gihimo sa mga Israelita? Unsa may response sa Dios ana? Nahimuot? Nalipay ba siya? Mao na ang pangutana. Nalipay ba siya?
Hinoon ang Dios mga kaigalaan na suko gid siya pag-ayos ilang gibuhat. Nini mga katawan tungod kay sila pagyon sa siya pag-describe mga dahing ulo. Tanawan gani ato pasay Exodus 32 verse 9. Exodus 32 verse 9 nga nagdumili sila sa pagsunod sa iyang sugo. Pero unsa man sugo Diba? Sugo kay siya sa Exodus 32 verse 9, di ba? Unsa man sugo dili ang permiro nga sugo, kundi ang ikaduha nga nag-ingon unsa may lang pinakagilapas gyud, dili ka magbuhat, di ba? Exodus 20 verse 4, di ba? Dili ka magbuhat alang sa imong kaugalingon ug usa ka kinulit nga larawan sa Dios o sa bisan unsa nga pagkapariho sa unsay naa sa kay tas-an o naa ilalom sa yuta o diha ilalom sa katubigan, ilalom sa yuta. No? You shall not make for yourself an idol, a carved image or any likeness of what is in heaven above or on the earth beneath or in the water under the earth. Exodus 30 verse sumala sa Exodus 20 verse 4, di ba? Ibawa nato na kining maong obserbasyon sa dugang gipalikon pa gyud ni sa gisulti ni Moises diha sa mga Israelita sa diha na sila musulod na unta sa asa gito sila padulong na yuta sa Kanaan, di ba? Sa Deuteronomy 4:14 to 18 atong tanawon din Deuteronomy 4:14 hangtod sa 18 gipalig-on pa gyud dinhi. O ang Ginoo ni mandok kanako sa panahon nga ako mutudlo kaninyo sa mga kabalakuran o mga paghukom na inyong buhaton diha sa yuta na inyong latason o ang kunon. Versikulo 15, busa bantayi ang inyong kaugalingon pag-ayo kay kamo wala man makakitag bisan unsa na porma sa panahon nga ang Ginoo ni sulti kaninyo dito sa Horeb gikan sa tunga-tunga sa kalayo. Versikulo 16, aron dili ninyo mabuhat ang makahugaw o muhimo alang sa inyong kaugalingon o kinulit nga larawan diha sa porma sa bisan unsa nga hulagway, di ba? Sama sa dagway, tanawan niyo sa lalaki o babae na. Iyang gisulti na din nakatong sa baka. Gimension ang gidiyan sa lalaki o babae. Verse 16, di ba? Ni sama sa bisan unsang mananap nga naa diha sa yuta, ni sama sa bisan unsang langgam nga naglupad diha sa kahanginan, ni sama sa bisan unsang butang nga naa nagkamang diha sa yuta, ni sa bisan unsang isda nga naa diha sa tubig sa yuta. No, verse 16, clear kayo? Tawingon sila nga kuan man di man baka amua. Nga unsa naman dili sa verse 16? Tao naman ni gisbutan ko dinhi. Lest you act corruptly and make for yourselves a carved image in the form of any figure. Yun na gusto ang ginawa na. Di ba? The likeness of male and or female. The likeness of any animal that is on the earth or the likeness of any winged bird that flies. So ang issue, ang ilang rason, kung paminaw ninyo, na hindi gina sa Ginoo ng mga mananap. Pero kung sa man, di-appeal man sa Ginoo ng tao din na, male or female. So ilang ang nalaktawan para pag-justify na wak mo may nagsimbag mga mananap, wak mo may nagsimbag upuan. Kani man niya gidili, man niya yapon. Oh, di ba? So karon ang pangutana, ngano man nga ang Dios wala man nagpakita diha sa mga katawan sa bukid sa Horeb. Kani ato sang kuno ng issue. Ang una nangalan sa Mount Sinai, di ba? Horeb, di Mount Sinai. Diha sa bisan unsa nga porma. Ano man siya nagpakita? Diha sa atong gibasa. Di ba ni reason ang Dios ngano man siya nagpakita? Ang saman. Dili tungod kay ang Dios dili makahimo sa pagpakita. Di na, pwede gyud kay na sa Ginoo pakita siya, di ba? Dili, no? Kay klaro man dinhi sa pulong sa Ginoo nga naay mga occasion
nga ang Dios mupakita diya sa pipila ka mga tao, diya po sa pipila ka mga porma, di ba? Na likod, na mga inana. Apan, ano ba kaning pagkuan sa Ginoo? Apan ining higayuna, ang Dios wala nagpakita sa mga Israelita didto sa bukid sa Sinai. Sa bisan unsa nga porma, kini tungod kay nga nawa man siya nagpakita diya sa atong gibasa. Kini tungod kay nakita sa Dios na ang maong mga katawan mubuhat unya og pinulit na larawan. Nga musimbolo, mo represent kaniya na musupak sa iyang ikaduha nga suko. Automatic siya nagpakita og bisan gamay na lang. Kay kapalo kayo siya. Kini mga katawan na mugama gid ni sila. Pero tanawa, bisan kun wala nagpakita og porma ang Dios, unsa ba ilang gibuhat? Unsa ba gihimo ani mga katawan? Bisan wala nagpakita, nagbuhat ng gihapon o bulawang nating baka. Nga kunuhay mo simbolo mo represent kaniya. O mauna nga matod pa sa usa nga mo dipinsa, no, kanang ilahang defender, no. Matod pa sa usa nga mo dipinsa nga okay ra ang pagbaton o kinulit nga larawan. Kung sa iyang rason, siya moingon, kay ang nating baka nga bulawan, dili manggod na sibok nga maoy mo simbolo, no? Mo represent sa Ginoo. So mo na nga gidili na sa Dios, gawas pa gikan manggod na sa pagano, matod pa sa usa nga mulalis. Okay po ako nakit-an gyud sa ilang dibit-dibit. Tinuod, no? Di ba? Apan ang pangutana, ana mo gud siya, ang pangutana. Ang Santo Niño o ang itong nga Nazareno, Black Nazarene ba? Sibok ba usab na nga musimbolo? Mo represent sa Ginoo. Sige. Tugutan nato sa way paguyod. Nga ang baka o balo di na siya sibok. Pero ang question sa sibok ba pud na kanang inyong giingon nga Santo Niño, itong Black Nazarene nga musimbolo mo represent sa Ginoo. Sige. Sao na? Kung sila, sibo. Mamatay, mo po tayo mahimo anak. Kaya ikaw, mo po sila sibo. Pero silang konsensya, sibo ka. Hingpit usab, dili gayo. Nga naman. Kay dili ba di ay usab ang larawan sa Santo Niño nagikan sa pagan? Muna yung rason. Nagikan ng Santo Niño. Klaro, nagikan usab na. Diba? Nga naman. Kaya ang atong mga katigulangan, balikan din na nato, naama nagsimba sa gitawag o anito, no? Nga mga Dios, nga labihan kapareho sa Santo Niño. Research niyo na anito. Diba? Ang kalainan ragyod ana, mao nga ang larawan sa Santo Niño, gisuluuban og sinina, nga sama sa batang lalaki sa hari sa Europa. I-research nyo, mao gidi ay, akong gitanaw. Gulog-ulogan na yung kayo, mga tao. Mao lagi, kay utsay gi namatan, mao pa yung kamatyan. Pero kung tanahon, tinaanak ragyod ang gibuhat. O nga naman, nga ang mga katawan diya sa bukid sa Horeb, naghimog ulawang nating baka, ang tanaw na to, no? Ang contrast. Nga naman nga ang mga katawan, diya sa bukid sa Horeb, naghimog bulawang nating baka nga musimbolo sa Ginoo. Nga bisan kon ang bulawan nga nating baka nagikan pud na sa pagano. Ang katarungan mauni, tungod kay ang Ginoo wala man nagpakita diha sa mga katawan. Sa bisan unsa nga porma didto sa bukid sa Horeb o sa Sinai. Lubusa ay wa may nakita nila, ila na lang giuslan. Unsa may ilang giuslan? Ang usa nga porma sa gisimba sa mga pagano. Giuslan nila. Mauna, ang katarungan ngano nga nihimo sila og larawan sa nating baka. O, karon ang pangutana, dili ba nga mauraw sab ni ang sitwasyon sa Santo Niño? Ngano nga nibuhat ang mga katawan niini? Di ba? Ngano nibuhat man sila? Dili nato kalimtan nga dili aksidente na ang Biblia naghatag kanato og mga detalye, di ba, sa pagpakatao ni Jesus, di ba? May tungod sa iyang kinaiya,
Na ang Bible lang tanawon sa iyang pagpamuhat sa public, sa iyang mga pagpanudlo, apag wala ni naghatag nato og bisan unsa nga katinawan sa pag-describe, pagulagway sa iyang physical na forma, di ba? Nakita ba ta? Nga nag-describe niya ang physical na forma? Wala. Dinoon na ay duol. Nga atong matanaw na nagulagway may tungod ni Jesus. Wala ito makita. Ano ito makita nga duol-duol? Nakilag siya. Isaiah 53 verse 2b. I-describe siya diya. Unsa man siya pag-describe? Siya walay kaambong nga itsura. Porma o kahalangdon nga kita mo tan-aw diha kaniya, ni may panagway nga kita madani diha kaniya. Mo na pag-describe. He has no stately form or majesty that we should look upon him, nor appearance that we should be attracted to him. Nga, kinsa man eh. Kinsa man eh propesya ni Isaiah ni Jesus man eh. Kung maisgot tag 53, si Jesus man na. So, maura na ito makita sa Bible. Na doon. Apan gawas na ini mong paglagay, wala na ilain pa nagisulti ang Bible. Kita wala nagisultihan kung siya mubo pa, taas, igo-igo ra ang gitason, wala na tagisultihan, anak. Kita wala nagiingnan kung siya bulagaw pa, itumbag buhok, wala na tagisultihan, anak. Deke, ngita, nabas Bible na. Encyclopedia mo ginilayan lahat encyclopedia. Wa di tayo daganan. Kay unsay mga tradition iplasa nila nga parehang authority sa scripture. Lalis ka, kabilti ka, encyclopedia na padulong kay mga sanap mapretani ka daghan kay na sila pangkotin. Ingon ni tinuod so dili ang ato ragyod Bible ragyod. Ang unsay gisulti diya. Dito manguan na ng mga gitudlo sa uban pang mga libro. Diba? Klaro kayo? Apan gawas na ini, maong pagulagway, wala na kitay makita. Diba? O nga naman, tungod kay maura kini ang katarungan sa unsay gihatag sa Dios sa Deuteronomy chapter 4 nga atong gibasa nga ang Dios nasayod nga ang tao dali ra gyud kaayong mutakili. O kining tao sa paghimok mga simbolo mo represent kaniya o sa iyang anak nga si Jesus. Kung dili siya gusto nga kita muhimo niya na sa unsay musupak sa iyang ikaduha. So, bitaw na patayanan kay no sa social media kaning pagka-distribution no usay ang mga theologian, mga kuan mo ni pagbutang mga picture. Kaning tao bitaw ma-distribution gyud na siya dayo. Unsa kay mga murag sikat kay alang niya diya ginahimong idol dayo. Munang Ginoo gyud. Kabalo sa weakness tao gyud. San pa ni mga reform no? Kada sa kabantay ko idol naman kaayo. Kita kabantay ana ba? I-idol na si John MacArthur. Ano bantay ta? Dili man ta imong dautan na sila pero kita ba sa tong heart ba? No? Ang mga maayaw nga tao himuon na tong idol. Wala taga-ingon dautan na sila, wala. Kita ba? Ang problema. Di ba sa John, pagbantay mo sa pagsimbag Diyos, chapter 5, verse John chapter 5. Kaya ang heart na gidaan na to, mga bantayan, ikontra yun na Ginoo ng idol yun. Pero na kita tayo manik. Pero nakakaton na no, at yun, sakto na. Nyadagan pa kayo mga katarungan, siguro, umusugot ta, sunod Domingo, ito naman no. Nakoy dagan na rason na makabalo ta ba unsa na to sila pag reason yun. Based sa scripture, wa man ta nagkuog mga unsa na mga sa story lang mga sa istorya nga panglipat. Dire man gyud atong gisundan unsa nature sa mga katawad sa Ginoo sa Old Testament. Na ma-apply na to nila mga kinaiya sa ato nga sitwasyon karon mag-apo. Ginoong Dios, salamat na sa inahinay amo kuning matanaw ning maong mga isyu nga gikagubtan ron labi na gyud dinhi sa nasod sa Pilipinas kining pag himo og mga Dios mahan klaro gyud kay imong pulong nga hindi ka gusto anak kay
Nasugod yun ka nga amo kan higugmaon sa tibuok na mong kasing-kasing, sa tibuok na mong palag, sa tibuok na mong una-una. Na din yung ka gusto nga naay kabahin ni mo Diyos. Muna tabangin mi nga maka among higugmaon ni maong kamatuoran. Aron dili mi madala sa puso sa kalibutan o Diyos na naghimo og lain ng mga Diyos. Kunuhay pantalya nga nagrepresent nimo pero di yung ka gusto kung naa pa'y buhaton sa tao, unsa na nilang ipanghimo nga mo represent nimo. Direkta nga ikaw ra gyud ingon ang imong mga pulong. Una nga salamat kayo, hinaot na napasilunggan ka namo sa mong pagsimba ni buntaga, among ibalik ang dumong himaya. Di alam sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.